sender, si Adok. Kini ako problema. Pulbida. Bahay ni sa kong anak ka ulit tao. Mga 20 kapi ng edad ani bata. Murag hapit na ni sa mo 30. Pero hangtod karon. Wa pag yun ni kasweta og uyab bata. Ihas pa jokin dako. Gani matod pa niya. Ningot, intaw ng bayot. Bayot, taka. Kakabayot. Ay, tay. Noon sa nung matay-tay karon na. Karambay mo kanta-kanta diha no. Tay. Tay ka Tay, na. Hoy, paminaw eh. Ah, Ay, imo pa nang gilakaw aron mangita kag babae nga imong mauyab na unsam. Malipay pa taon ko. Ay, sultihan talang kahanay. Kamis mama ni mo, nabalaka kay murag yung bayot na kayo. Nga murag, pabila, matay na lang tingay mi. Digin mo kakita sa mong apo. Bugtong na taon ka na mo anak. Bugtong taon ka anak na unsam paguyab sa taon dong. Uy, pabila, wa man dyan kadungog ni mo nga nag-isko kaggaan sa babae. Unsam makabayot yung ka. Uy, bayot di ay. Tatay sa doy. Di man gani, be. Panguyab na lagi taon dong. Ano may uyab na ka ba? Alala, pag minyo ha, pabida. Naibaka na to, day. Ako nagtagala para minyo ka. Natin para ihikay. Gamay ko ng gamay ko na akong pagpalit na ko. Baka barato na pagpalit na ko. Uli. Karoon, Yeah. huwag na. Pabida. Murag hapit na ng apil sa... Senior citizen? Ha? Hapit na naman senior citizen na baka ha? No? Huwag na. Tiguang naman na. Mo ba? Oh, matay tinggal ng bakahan na. Ikaw, di pa dyan kag sa kuyab. Tatay sa day. Sige, ilang ko ninyo. Buto bito ng babaeng gitiganas ginoo para nako. Ay, di lang ko niyo aparahon ko. Vida. Ay, pang bagapura. Oh, saman. Ha? Di lang mo mag-apura nako. Hapit na malapas ang akong edad sa kalendaryo. Paabot lang mo tayo. Way problema na. Bida ni mo eh. Oh, Oy, Ande! tay. Nay. Ay, nangita ni mo, oy! Si Jusel Conosia! Oh, dawa. Sana. Hmm. Tay, unsa may mo kasulti ana? Ha? Milagro nga na init. Nangitan mo eh. Tubang akaw, milagro man na. Oh. Kamo lang ito pangan nila. Mari mo sa kwarto. Ano eh, asa kaya day? Bataa. Katalawan yung babae ng kanhanda ko eh. Ande! Di? Oy, Adok! Nasa Oh. Ande diya! Toto na siya kwarto, nilado na. Mikaka ka rin ngita ng chicks. Oh, asan to babae ngitang niyan di? Tuan na! May tuyad to. Da, utang! Ada, mauday mo dito tago kanahas kwarto. Ay, di manggod si Ande ang may utang. Siya giutangan. Niya itong babae kay mubayad siya siyang utang ni Ande. Oh, ay unsa ko di ay pagka nagpatanto na siya. Pagka hinampak niya tao ng bataa, oy. Di man tao ni sa maliwat, oy. Nga pul-pul mo kayo nagbataa sa babae. Kuya di nyo kayo maliwat ta. Ay, wag yun siya maliwat ni mo, no? Kadagang kay babae. Agay, amor ako eh. Saitan ini day. Ay na lang tani mo, Adok. Ay, day, nagbago naman ko day, oy. Ay, hilom di ay. Kanang naong ni mo, magbag-o, pikat. Ang problema lang yun nining ako anak. Kay ming giwawon kay bataa. Vida. Unang di yun ay sa kuyab. Ang mauna ako yun ay sa gimanso, bataa. Mansog bayo ang ako anak kanag yung dili na siya mauwaw. Ako siya gidadapir me. Lamang ko yung tay. Kaya ano, mag-unsa mag-apir me sa imong kwartong kanaanak ka. Tungok lang ka, noy. Di ko ganahan mo ikaw lakaw tay kapoy kay tay sakit kay ito bagtak tay. Ikaw, kay nga no, makuno. Basta di ko ganahan lagi. Ay, okay. Basig mauwaw ka lang na ako, no? Nak? Ayaw, kawawa na ako. Naunsa magpaparehaw tang laki. Naunsa? Kapati na kas babae, ang isgutan pa bila, ayaw ka atras kay nadihang lami no. Lami? Oh, sigab yan ang mata ni mo. Oh, may Unsa bahaw nang ka. lami tay? Unsa nang lami? Mabahaw ka ra. May bahaw na ka unsa ng lami, ha? Pero mungutan ako ni mo, ha? Ba? Kanang, unsa man na? Wa nag-apil sa inyong klase ang may tungod sa sex organ. Waman tay. Ambot sa among science o chemistry ka tay. Bakit ito chemistry pa? Oh. Kining dong. May pangutana ko ni mo ba? Kini ato-ato lang ni nak, ha? Lalaki sa lalaki ni, ha?
Ayaw ko na nga papa ko nimo ha. Isipin lang ko nga kuha nimong barkada ba. Ha? Ano man? Ano man? Ano man, tol? Nablugoy ka na Maria na. Muna gusto ko. Kanang musukol ako komedya ba? Komedi ba? Ha? Ayaw pag-uwaw ha? Tiguang kang dali anak laki basta muuwaw ka. Sige, sige. Kuan, papali akong tawag ni mo tayo, ha? Nga, may gumanta mo ng tol. O saan mo lagi na mo pag-isulat ko pa, tol. Saman. Aray, dito yun ako ni mo kumo. Okay. Kumidyak din ito sa gumtaan. Kaya, okay, ako pangutanan niyo ba? Ha? Nakakita, unsay purma anak six organ sa babae? Ay, kawaway ko. Butong, kanang butong. Kay dakto. Sawan. Kay dakto. Ay, kawawa ba? Sulti lang gusto tinood, ha? Konsultihan ka ba? Ako, konsultihan ka kadaghan na. Lain-lain purma. Lain naglambing nga, bil. Lain mo nag-iwi. Uy. Basta ka na nagpurma. Ikaw, dapat mo kaswipon kang dagway ko. Papakakasita ko. Di lang ko anay, awayo na itara, na yung manghiwi, na yung malambing. Wapa ba kakakita? Papa, lagi taon, wapa kong tanaw na. Gusto ka tanaw? Ha? Gusto ka pa mo tanaw? Pulbida, tumagal lagi. Kau gusto ka mo tanaw? Tanaw rin mo ka, sige, sugot ko. Sige. Binawan. Karong gabi, manlakaw ta. Ha? Ay, sultihis mama ni mo, ha? Mangutana ganay og asa ta. Ina nga dalon ta ka. Kaya na ay nag-birthday nga akong kumpare. Minaw gina? Lagi? O kung mangutana nga nung dalon ta gyud ka, ing na lang nga basig, mahubog niya ko. Niya, way, makatod na akong uli. Siya, science ba science? May nang naaka, sabot ka. Sige. Okay. Good. Sige, pagandam. Kaya karong gabi, lakaw na ta. Pre, si Drake, pre. Pre, niya lagi mo. Siyati, nagkuyong mo ang mahal ka na. Pre, kanakuan ba pinakoy hangyo ni mo, pre? Oo, may problema, pre. Basta ayaw lang kwarta kay wag yun kay kwarta taon. Oh, di, makakwarta ka ni. Siyati ra, kinida. Sabi na, pre. Pre, kini, arita magsulti na pre. Diya lang sa kandong, ha? Diya, ha? Diya lang, watala ko diya, no? Pre, ayaw katawa. Pre, ay katawa. Bida, pre. Ay katawa, pre. Ako nang anak ng katawan, pre. Oh. Ako nang anak na imong ikatawa. Anak iyo taon. Ako din ang kinukos, Imo pre. sa anak na imo. Ikaw minangkuko Unsa, sa pre? bunyag. Unsa? Utang, pre. Dako na kay kag-utang anang bataa, pre. Pila na ka pinaskuhan nga wag yung kakatagan ng pinaskuhan. Tingbon lang ako, pre. Tingbon lang. Ako na tingbon. Sige, pre. Okay na. Basta, tabangin na sa meron, ha? Okay, pre. Wala problema. Mangita ko. Bahala nagli kay kuha pagod, pre. Para, basta barato na. Sige, pre. Ako soyan itong akong pag-umangkon. Mutanaw ra ka. Okay na, pre. Way blima. Sigareho na ko, ha? Balik na ko, ha? Watalan ko, pre. Sige, pre. Pre. Ito ko lang yung nakita, pre. Si Munit ra gyud. Kana. Ngan palangdan, pulbida mo gwapa. Kaya na. Sa apelyido, pre. Basig, parintir na mo, lisod na. Dili ninyo na parente, eh. Layo ro kayo na. Siguro ka, pre. Ay, layo ra lagi. O sa lagay apelyido, Kwan, lata patimbang. Lata patimbang lagi. Iya, mo ko na apelyido ka, pre. Sa tingani, Si Munit. Siya si Munit lata patimbang. Siya si Munit lata patimbang. Kada ko si nanay. Sige. Day Munit. Kena lang asa. Day, dali diri day be. Ngari. Na pre. Grabe naman sa ka, pre. Wadyo kayo lang nakitaan, pre. Ay, lagi. Ibaw ko na siyang na ilaing available. Kana na lang. Naatoy usa pero ay di man pwede. Nga naman. Gibayuok man. Kang malasa, biyat lagi. Naantay usa, di gyud mo balibat pero di mo sugod ko. Di mo sugod adto dito sa sugod adto. Kisa man. Mama ni niya. Nag. Lisod ng anak niya o sa anak ng inaan. Kadaan lang ko, sige, mutan na oraman sa. Sige, pagsabot mo ha.
Day, kanang, kuan ba? Padool ka may day, monitor nga nini, no? Day. Diri. Nga akong anak ba, day? Gusto na kong patanawon kung unsay porma ng inyo. Pilay pa ngayon ni mo, day. Mutanaw mo lang, day. Mutanaw. Unsay mo tan-aw lang, sir? Kuan ba, ego rang mutanaw ba kung unsay porma ng inyo, agon? Ada, uy. Kawa say challenge, ana, uy. Ikaw na din mo tan-aw. Di din siya mo, Gerger. Tanaw na sa. Day, pero ganahan gali siya. Basig, mo Gerger. Pero unsay pangayo ni mo, day? Oy, sige na lang, uy. Tagain lang ko 500. Good, 500? Grabe. Nga nang iko naman siya mo tan-aw, sir. Ay, kuan magod inday ka nang pamugod ni siya kasuway ba dahil. Ihas pa kay ba? O ka, kuan na nga nang window shopping lang kuno sa siya. Kaya sa good. Pero kininday ka nang, wala ni laing hangyo le. Sirado yun ang 500. Aw, kung gusto kang makabarato, tagain lang kong 300. Kaya ako ning picture ng ako, Biya ni eh. Sige na. O niya, kanang, mahimo na siya, Pansa, sir? Pwede na siya mo tan-aw? Sige, sir. Pwede na. Kasadla siya diri na ako. Ari ko maghuwat diri sa layo, ha? Sige. ato, nagkusandi. Tihik day kay to, ha? Igo lang mo tan-aw. Di mo tilaw. Pwes tan-aw na to gusto ka pa bang mo tilaw? Tangtangan ko na akong pustiso o akong ibutang sa kong lungag. Angayan man sa dining ako ang butangan og ngipon. Nag-smiling kaayo, murag model sa toothpaste. Ay, asa na ba ito gusto mo tan-aw? Ay, kadugay pa ni sunod. Sige na, Andi. Nasya din napitan niya. Anda, kinapakit-on ko si purma ng ilaha. Ha? Lako, tuwan ng kwats. Naigo rin yung tanaw tayo. Ay, lagi tanaw ra ka. Di sa gabi di makilabot ato kay 500 na may atong gipayad. Sige na, lakaw na ito. Oh, hi. Ikaw di ang akong customer nga igo rang mo tan-aw? Oo. Mao ba? Nahala sige tan-aw diha. Budlatan nagmaayong imong mata. Pagtagpaw diha. Bulikata kung gusto ka. Gawag na ako. Gawag sultihan na yan. Dali, uy. Lagi. Uy. Mauli pormasin nyo. Bulingitag itsura ni mo, ay. Oy, lah. Kuyawag rin eh. Naingipon. Amo lang. Mga good mo gamit ka. O di ka mo bayad. Aw, putol kinagi mo, ha? Usa. Uy, di ko ano eh. Dilang ko. Sige, mauro to. Ay, maura di ay ito. Kaway challenge yung customer. Wag yun, musulti sa tinuod akong anak nga. Wala siya makagusto. Hinoon ka lang. Gilainan ko na siya kaya na ako ng ipon. Pero ako nagtuo ko nga okay na siya. Muto kay nakakita naman siya sa usipurma sa babae. So, di na siya ihas. Kung para yun makumpleto, ako dyan siya gipasway og jerjer. Nangita ko babaeng buringa ka lang, gwapag-gwapag yun ba? Bahala nagmahal. Kung saan aning Kilugara? lugar tay. Daghan maning mga babae din eh. Kung saan Mao ni kasa lugar ni sa mga buring dog. Mga babae mga nang nagbaligya ba sila dungog? Kini na sa ato patay. Kung ilang ibaligya ilang dungog. Di na sila dungog. bongos ito ni mo dungog. Kung saan Ano mo ako pasabot ni mo ay? Sige na. Sunod dito ko. Nano ko gibayran dito. Suway gyud ha. Pero di na gyud ka maihas. Kinalang mo jirjir juga. bahalan ni testing daw. Ayuhon na ko bayan na ibasig lagi pa ako ni ako na ringi po ilaha potol gina ako. May muguno pa yan katulugon pamantingali na Oy hala. Una. Uy, kulpaan ko na. Agoy, na. Iyan ang giyosus ang iyang itnap. Oh, sus, persip.
Nagkadugo lagi na, day. Naaman gud na ako ron, sir. Pero, panginabuhi man ni, sige na lang, larga. Huwag kang sulting pa ibo, di ka gipon. Ha? Dila ko, day. Pagkuri ka giptang gipon, mabugat pinoga. Ay, nagkadugo po. Ayaw lang, cancel day, cancel na. Nayabag magkakaandi. Uy, noon sa butok ka. Ano magkapadayon? Ah, pang-ugi ibta tayo eh. Kung sa may bagong ibtan pa. Kato permero babae nga igo lang kung ibatan na siya ha. Kita mo kung ipon sa babae. Unya, kanang imo sa gibayaran ron, nagkadugo man. Pag-o siguro nagpaibot siguro nag-ipon silang doktora ismas. Kay has, biya taon ni Mugyod, Andi, uy. Ay, mamayot na ka. Kakidot. Ay, pabita. Bisan usahaw yun ako. Ihas yung mata. Usahaw ko makain siya nga. Murag ignoy pa mangit kayo ni siya. Paminaw na ko, no? Ha? Murag, wa pag yun kasway nag-agbay ng bata ag babay. Maminyo pag yun ka ni siya. Usahaw ko man tao ni siya, oy. Tambagi ko na ko ninyo. Kung usahaw ko ni bata. Unsa man, kung kamo ang pusultihon. Adok. Thank you, Lord. Oh, Ang atong sinder, katong mutanaw sa naong, unsa to? Ah, mga tanaw sa naong? Si Adok pa yung Tanaw sa naong. amahan may problema. Awang amahan mo na problema sa iyang anak. Unsa to ganigel? Kanang ang iyang problema, iyang anak ihas kayo. Oo. nga, Oh. nga naman. Wa pa kita nakakita ba unsay dagway anang Ay, katong dagway sa kuan. Ah. pamilawan Kita. ba? Pamilawan no sige. Unsa to gibutangan og ngipon? Unsa to lan? Buang sa itong mayana eh. Kung way ayaw sa nato niya. Yung pustiso, gibutang. Hanggaw. Muro binuang naman inyo. Ay, may patadain yung mga inani sunod ha. Kaya Inamaw, eh. may namaw naman inyo. Lain kay... Ang problema niya, gas, paminyo, babakag yun niya. Oh, para lang dyan mo. Para lang dyan. Para lang dyan kakuan niya. No, sa... Ano? Si Tayad ko na, wag kasuwayan eh. Ay, wa ko no maasa ka. Inuod na, Tayad. Buutan mo kuno na siya. Ay, so, tagal kinaguyab sa tayan sa tagasal ka lusay tayo. Adi ay, unya, kini, kisa to ato sender, ang iyang Adok, problema. Adok. Iya, anak lagi. Iyang anak lagi ati pres. Amos to bayhan na ibutangan magipon. Uy, nga no bang mag-uul man kag dili ka kita. Gusto niya nga mamkita lagi siya Maminyo, nga po. maminyo, Gusto maminyo. maminyo. Ah, maminyo. Oo, kumaw rin yung gusto. Ay, maminyo man yun na ba, basta minyo unon ka. Bisan pag dili ka mangita, doon na yung panahon nga, magkatagbo kag babae nga para imo. Gitog yan. Oo, mo na na, para imo na gid na. Oo. Gito nga di. Ay, Goni, dong, kasi pa nga to, Adi, Andi. Adok, Ay, sa oh. Adi? Andi, yung anak niya, yung... Ano niya? Andok, o Andi. Okay, nga ako ba, masig makakita niya, mahadlok, hinuon mo dagan. Oh, ay, sos, ay nalasuwayan na dong, huwag naingipon dong, aris baba, huwag naingipon. Dili, man, kakita siya, maubagod ni. Uy, binuang. Parehaw niya dito, parehaw ito panahon sa gubat sa hapon. Ang ganuan. Katong amiga na ko nga, taga Leyte, ang iyong mga kaubanan, basta mabuti ng hapon, manuwad sila. Mugdili sila, mutidlom sa tunaan sa kabaw, mutuwad sila, ilang pukso nila mga sayal. Kay- Mga hapon, hadlok, oy. Abili yun. Oh, di man wala yun, say. Oh, no, kuno. Oo, kanang na ang kaning ko na ni mga butanga dili pa naman istil nga patanawon kay aron maminyo kay kanang naa naman na daan gud sa gibati naa naman na sa bay terminong gamiton ana ang kanang Dili. gyud nga maminyo siya. Correct, anak. Oo. Kung maminyo dyan ka, maminyo ka, yun. Bisan pag tago ka dito ilawam sa kuan, kung imo na yun sa swerte nga maminyo ka, yun. Og maogi bukas. Pero, bisan unsa mo pagpangita, ug di ka gyud minyo unon, Di gyud. di gyud ka Og dili maminyo. mo mao imong Pare bukas. na lang ka dong. Mug dili mo mao imong bukasyon nga gitungina sa Ginoo. Correct, oo, mao gid. Dili kay manisil nga ay mo na Mangita ka. Ya, hanggaw sa bayhana, gamit gapas sa bayad. Oh. Ayaw na lang yung pugsaga, makakita nang unsay Ay, tanaw lang sa internet. Dong, Ayaw Ande. pakita, kay tingali yung makuyawan sa siya niya, dili na noon. Ay, naga mga Portside diha dong, tanaw. Paduwaan na lang nagkuhan. Tingay ko yawan yung kuno siya. Dinig masyak siya ba siya? Dili, Mas gili, kuyawan din tanaw.
Ako di ko kuyawan, anak. Ayong pugsa. Ang ako lang kita kami ko sa ingnon niya nga man nga, uy, kaluoy pa. Uy, manapa. Kung mo maminyo siya, maminyo gid na. Ayun, nagpugsa nga Oriala kita. sa- Ay, dong, ande, saltian lang ti ka, dong, nindot kay forma, dong. Ayaw, kung kadong gibutangan na itong ngipon, gibinuangan, gato, pero nindot kay forma, dong. Gibutay nga tango-tango. Gibutangan ngipon. Pero natinga ako ng mga butanga lan. Nga naman. Brazila, natinga ako ng mga butanga. Kay? Butana ako kas layon, nindot. Pero kimo ko di padulaan, mupiyong ka. Ano man? Kita na ka. Ha? Kakita na ka? Musliban. Patanaw tar mga butanga. O ta layon, nindot pero kimo padulaan, mupiyong Kita na ka. kakita ba ka? So kita ni piyong man. Ako, di yun ako piyungan natin, presay. Ambot lang. Dili ka mupiyong, malibat lang ka. Libat ka, di ka piyong. Tama na, Toy. Salamat pagpayangat atong tanuman noon. Kung ako ang puzzle, Tihon.